Usa ka Pinay nga estudyante ang gitanyagan og kapin 29 milyones pesos nga scholarship aron makatungha sa kolehiyo abroad. Ato siyang ibida, pinaagi sa report ni Mark Rigi Abelia. Ang sakripisyo sa maginikanan aron makalingkawa sa kalisod, ang inspirasyon ni Ruth Ann Celones aron maningkamot sa kinabuhi. Pabalin-balihin sila og panimay og eskwelahan, apan bisan pa man ini, consistent honor student si Ruth Ann. Aktibo usab siya sa mga extracurricular activities. Gani, napili siyang representante sa atong nasud sa usa ka international conference. Last years, nung COVID po, by God's grace, I was given the chance to represent po actually the Philippines po sa Malaysia and Asia Youth Model United Nations po. So dun po nag-ignite yung love ko po for diplomacy. Karong mutungtong na siya sa kolehiyo, buot suklian ni Ruth Ann ang sakripisyo sa iyang mga ginikanan. Gitambagan siya sa iyang class advisor nga mo-apply og mga scholarship ug sa mga 5 ka universidad nga iyang gi-applyan, nakapasar siya tanan. Gani, adunay 29 milyones pesos nga gitanyag alang kaniya aron makatungha sa gawas sa nasud. Buot unta ni Ruth Ann nga mag-international relations sa Oral Roberts University sa Oklahoma, USA. After po 4 years, gusto ko po pumasok sa law school so I can focus on international law. Gusto ko po kasi mag-aral po ng diplomacy, protocol, yung mga ganun po, ambassador, that kind of thing po. Yan ang Pinoy, gipamatud-an niya nga bisan pa man sa kalisdanan sa kinabuhi, posible gayod nga matuman ang tanan kung adunay igong pagsalig sa kaugalingon. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regia Belia. Balitang Bisdak.